Ang katungod ni Pablo isip apostol. Unang Korinto Kapitulo 9 versikulo 1 hanggang 27. Dili ba gawas nun man ako? Dili ba apostol man ako? Dili ba nga nagpakita man kanako si Jesus nga atong Ginoo ug kamo nahimo mang mga tumutuo sa Ginoo tungod kanako? Bisan kon alang sa uban dili ako o sa kaapostol, apostol gayud ako alang kaninyo tungod kay kamo mismo ang magpamatuod, kay pinaagi kanako kamo anaana sa Ginoo. Mao kini ang akong ikatubag sa mga tawo nga dili mo tuo nga apostol ako. Sa among pagka-apostol, wala ba kami katungod sa pagdawat sa pagkaon ug ilimnoon gikan sa mga tawo nga nakadawat sa among pagpanudlo? Ug wala ba kami katungod sa pagpauban sa asawa nga tumutuo sa among mga pagbiyahe sama sa gibuhat sa mga igsuon sa Ginoo, ni Pedro ug sa ubang mga apostoles? Unsa ba di ay, kami lang ba ni Bernabe ang kinahanglan nga maghago aron adunay panginabuhian? Aduna ba'y sundalo nga siya ra mismo ang nagsuhol sa iyang kaugalingong panerbisyo? Aduna ba'y nagtanom og ubasan nga dili makapahimulo sa bunga sa iyang gitanom? Ug aduna ba'y nag-alima og mga mananap nga walay bahin? Kining akong gipanulti dili iya sa tawhanon nga panghuna-huna, kon dili mauusab kini ang gitudlo sa kasuguan. Kay nasulat sa kasuguan ni Moises, ayaw busali ang baka nga gagiok. Ug dili kita maghuna-huna nga baka lang ang buot ipa sa buot sa Dios ni ini. Kay apil usab kami sa iyang buot ipa sa buot. Ang mga tawo magdaro og mangani, tungod kay nagpaabot sila nga makadawat ug bahin sa abot ni ini. Nagpugas kami diha kaninyo og espiritu hanong mga binhi, bug at nabaalang kaninyo kon magpaabot kami nga inyong hatagan sa mga butang nga among gikinahanglan sa matag adlaw. Kon ang uban nga mga magtutudlo adunay katungod sa pagpaabot ni ini gikan kaninyo, labaw na gayud kami. Apan bisan kon adunay kami katungod sa pagpaabot ug tabang gikan kaninyo, wala namo pahimusli ang maong katungod. Hinuon gipalabi namo nga antuson ang tanan aron dili mababagan ang pagpakaylap sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Dili ba nasayod man kamo nga ang mga nag-alagad diha sa templo diha usab mo kuha sa ilang pagakanon? Ug ang mga nag-alagad diha sa halaran mo kuha usab sa ilang bahin sa mga gihalad diha sa halaran. Sa samang pamaagi, nagsugo ang Ginoo nga ang mga nakadawat sa maayong balita angay nga mutabang sa paghatag sa mga panginahanglan sa mga magwawali sa maayong balita aron sila mabuhi. Apan wala ko pahimusli ang maong katungod. Ug wala usab ako magsulat karon sa pagpamasin nga hatagan ninyo. Maayo pa nga mamatay na lang ako kaysa himuon ko kini. Siguruhon ko nga walay bisan kinsa nga makakuha ni ining akong gipasigarbo. Wala ko ipasigarbo ang akong pagwali sa maayong balita, kay mao kini ang akong katungdanan. Dili mahimo nga dili ko kini buhaton tungod kay alaot ako kon dili ko iwali ang maayong balita. Kon nagwali ako tungod kay mao kini ang akong gipiling nga trabaho, magpaabot unta ako og suhol. Apan ang tinuod, gituman ko lang ang akong katungdanan nga magwali tungod kay mao kini ang gitugyan kanako sa Dios. Unsa karon ang balos nga akong mapaabot? Ang giisip ko nga balos mao ang kalipay nga sa akong pagwali sa maayong balita wala ako magpasuhol, bisan tuod ug aduna ako'y katungod nga magpasuhol sa akong paghago sa pagsangyaw sa maayong balita. Bisan walay nagulipon kanako nagpaulipon ako sa tanan aron daghan pagayod ang akong makabig ngadto kang Kristo. Mao kana nga kon kauban ko ang mga Hudyo nagkinabuhi ako sama sa Hudyo, aron makabig ko sila ngadto kang Kristo. Busa bisan dili ako sakop sa kasuguan sa mga Hudyo, gisunod ko kini aron makabig ko sila sa atong pagtuo. Ug mao usab kon kauban ko ang mga dili Hudyo. Wala ko sunda ang kasuguan nga alang sa mga Hudyo kon dili gisunod ko ang pagkinabuhi sa mga dili Hudyo aron makabig ko sila ngadto kang Ginoong Hesus. Wala kini magpasabot nga wala ko sunda ang mga sugo sa Dios, kay ang tinuod gisunod ko ang mga sugo ni Kristo. Nakigangay ako sa mga tumutuong maluya pa og pagtuo aron mapalig-on ko sila diha sa Ginoo. Nakigangay ako sa tanan bisan unsa ang ilang kahimtang, aron sa bisan unsa nga pamaagi maluwas ko ang uban kanila. Gihimo ko kining tanan tungod kay gusto ko nga makaambit sa mga panalangin uban sa mga nakadawat sa maayong balita. Sa lumba, dili ba daghan man ang moapil apan o salang kanila ang makadawat og ganti. Busa ayuhan ninyo ang inyong pagdagan aron makadawat kamo og ganti. Ang matag magdadagan nagbansay gayud ug maayo inubanan og disiplina sa iyang kaugalingon.
Gibuhat niya kini aron makadawat siya ganti nga lumalabay lamang. Apan ang ganti nga atong gitinguha dili gayud mawala. Mao kana nga diretso gayud ang akong pagdagan paingon sa dag-anan. Wala ako gasumbag sa hangin. Busakon adunay dili maayo nga panganduyon ang akong lawas, gipaningkamutan ko gayud nga pugngan kini kay basin kon human ko matudloy ang uban, ako pa unya ang dili makadawat og ganti gikan sa Dios.